Ang mga tao sa Biblia adunay mga depekto, apan gigamit sila sa Dios sa tibuok kasaysayan sa pagtubos isip iyang mga tigpamaba ug mga pangulo. Siya makahimo sa paghimo og usa ka sugilanon sa Biblia gikan usab kanimo. Sa wala pa siya gipatay, si Esteban ang una nga Kristohanong martir, nagwali og usa ka wali nga nag-isgot sa daghang mga tawo nga nahimong mga sugilanon sa Biblia. Sila si Abraham, Jacob, Jose, Moises, Josue, David ug Solomon. Makahimo kita og daghang mga devosyonal gikan lamang kini wali. Ang bakak nga mga saksi nagpasangil kang Esteban nga nag-usab sa mga kostumbre nga gipasa ni Moises. Karon sa iyang katapusang pagpulong, si Esteban nagdetalye sa sugilanon ni Moises sa taas. Lakip ang pagpatay ni Moises sa usa ka Ehiptohanon ug kinahanglan mo palagi nga nahimong usa ka tumuluong sa Midian ug migahin og kab-atan ka tuig sa kamingawan sa wala pa ang Ginoo nagtawag kaniya sa katapusan aron sa pagluwas sa Israel gikan sa Ehipto. Gisulayan ni Moises ang pagpamingkawas sa Israel sa iyang paggalingong paagi ug siya nagdahom nga ang iyang kaigsuonan nakasabot nga ang Dios naghatag kanilang kaluwasan pinaagi sa iyang kamot apan wala niay sila makasabot. Siya nakatapos sa pagtuon sa kultura sa Ehipto, nahimo nga usa ka mamumuno ug usa ka puganti. Ug bisan pa ang Dios naghimo kaniya nga usa ka sugilanon sa Biblia, kining maong Moises nga ilang gisalikway, kini sa Dios gisugo ingon nga pangulo ug manluluwas. Siya nahimo nga usa ka simbolo sa malapot na manluluwas sa kalibutan. O gigamit siya sa Dios sa paglitok sa usa sa labing danong mga tagna mahitungod kang Hesus nga makita sa Deuteronomio 18:15 nga gihisgutan ni Esteban. Si Jehova nga imong Dios magapatindog alang kanimo gikan sa imong kaliwala. Kaniya magpatalinghong kamo, tuguti ang Dios nga maghimo kanimo nga usa ka gamhanang saksi ni Hesus. Bisan unsa kadiktoso ang imong kinabuhi o pila ka mga pagbukas ang imong gikuha sa kasaysayan sa tao, adunay usa lamang ka tawo nga hingpit, si Hesus. Ug ang tanang mga sugilanon sa Biblia nagpunting ngadto kaniya.